Ganito mamahan. Labaw ka sa tanan, ug wagi mas labaw pa kanimo, ug wala sa isama kanimo. Sa imong gahom, sa imong ugma, sa imong kalungo, sa kasing-kasing, Ginoo. Aniya kami ug nangayo kami kanimo nga imo kang nilipyuhan sa imong atubangan karon, Lord. Aron ang imong mga pulong musulod, mudulot gayon. Unsa man ang mga nagbabag niini, sala man, kabalaka man, kahingawa, kasuko, at tantangan taon, Lord. Ayaw tubuti na muuli ni na wala, di na mo mabaon, di na mo masabtan, iglabaw sa tanan, di na mo may mong amo ang imong pulong. Nagkinanglan ni nga ang imong pulong may mo gayong amo. Kaya kung dili Ginoo, wa mi kusog, wa mi kaalam, wa mi kalinaw, way panalangin. Ikaw nga nagahatag ni Ginoong Diyos, Lord, buutan kayo, kay nasayod ka, mao ni ang pinaka pangkinahanglanon namo sa among pagkinabuhi. Dagan ang wala masayod ni Ginoo, apan kami nga imong gipaila kanimo. Lord, please, give us a heart that's undivided, a heart that pleases you, my Lord. We need you, God. And we trust you, Lord, na ikaw magtudlo sa namin ikapuntagon, kaya sa iyong pulong. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, basahan na ito na Corinto 15, 29 nga ito sa 35. 29 nga ito sa 35. Adunay mga tao nga nagpabautismo alang sa mga namatay. Kung sa'y kapuslanan sa ilang gibuhat, kung galing ang mga patay, gilibanhawon. Kung sa may among makuha sa kanunay pagbutang sa among ginabuhi sa kapiyaw. Kung unsa ka tinuod nga gipasigar mo ko kamo sa atong pagkaliusa kang Kristo Jesus na atong Ginoo, mao sa katinuod gaga tubang ko kada adlaw ang kapiyaw sa kamatayon. Nalisdan gayud ako dinhi sa episode tungod kay ang mga tawo nga nagabato kanato sama sa mabangis na mga mananang. Usa ko na mga patay dili banhawon unsa may akong makuha sa mga pag-antos na sama niini. Kung ang mga patay dili banhawon, mas maayo pa nga sundo na lang nato ang panuntihon nga nagaingon. Magpagusto kita, mangawon kita og manginom, kay basin kung mamatay na kita ugma. Ayaw ka mo pagtuon ni anak, kay gana nga panuntihon pangilingla lang. Hinuon tuhuin ninyo nga ang panultihon nga nagaingon makadaog sa maayong pamatasan ang pagpakiguban sa mga tao nga dautan. Pag tinarong na kamo og biyai na ninyo ang pagpakasala, gisulti ko kini kaninyo aron maulaw kamo kay uban kaninyo sayop ang pagila sa Dios. Amen. So mo ni ikatulo nga pagbarog ni Pablo may tungod sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. O ang iyang giklaro na sa dinis, wala tay makuha, wala tay ginansya kung wala gayoy tinuod nga pagkabanhaw gikan sa mga minatay. So, kung man si Pablo naghimo og makusganon or impressive kay nga pagbarog kung kinsa si Kristo Jesus ug unsa ang iyang mabuhat, diba last time, no? Ipakita na sa niya, gi-highlight na sa niya si Jesus Christ. Unsa ni kakusgan nga Dios, siya ni mutapos sa tanan. Siya ni ang mupabanaw sa mga pinatay. Siya ni ang musugat gikan nato sa panganod aron inuntawi ali na mo diri. Siya sa ni ang hukom badala sa mga katawhan nato sa impierno. Ipakita ni Pablo unsa ang gamong ni Kristo nga Diyos gid siya, di gid siya ordinaryo nga tao. O karon, nibalik na sa siya sa sa inyong gibuhat, kung mao ni si Kristo, unsa man inyong gipangbuhat. Okay? So tanaw na to dinhi ang tulo ka mga butang punto. Una is iyang ipakita nga ang ilang gibuhat sa taga Corinto, ang pagbautismo nila sa mga patay, kawang lang to. Nga, isulti sa siya, ako sa mismo, kawang lang niyo, sayang-sayang lang ni kapoy lang ko, kung magsigi ko o butang sa akong kagulingon sa kapuyaw.
O ingon sad siya, kapoy-kapoy lang ko nga nasigi ko og paking kumbati ni ining o naging fight ko nining mga katawhan nga bangis o mga ayan tawag sa mga episode bangis nga mga mananap. O nag-ingon sad siya nga kung ay pagabanhaw sa mga minatay, ang posible nga outcome, ang gawas yun ini, mag-party na lang ta. Muna yung, sige lang party kay matay naman ta. Okay? Kaya kadua nga punto niya gisulti rin is nag-warning siya, napasigaan siya. Nga ikautulo is iyang lasik sila sa sakto nga buhaton. So nga rin sa point number 1, kaya doon ay upat ka mga butang ini. Una, ningon siya sa 29, balik ko na ito basa ang Corinto 15:29, ningon siya, ano na yung mga tao na nagpag-bautismo alang sa mga namatay. Kung sa'y kapuslanan sila ni Muat, kung ugali ang mga patay, dili ban hawon. Ang exact na meaning ni ini, daghang mga theologians na laylain sila o papuna-huna kung sa maning nagbautismo sa mga namatay. So, ang ubang mga scholars nito o nga doon ay mga katawhan na born again na, kunya nagpabautismo sila pag-usab para sa benepisyo sa ilang mga kauban na namatay, labi na member sa family, nga namatay nga wala mabautismuhin. So sila ang nag-toxic. Okay? So, but ang ubang scholars ni sister nga baptismal ni nga formula sa Corinto nga simbahan nga ni promise nga ang mga magtotoo, okay, mo banhaw gayud gikan sa mga minatay hindi kaabot ni Jesus Christ. Okay, so mo ang definition sa Nelson's Dictionary also. Now, mutan-aw ta kay nakuan ko sa lain nga pagtan-aw sa ni Barnes, si Dr. Barnes, mo niya komentaryo. Para niya mo ang pinaka-correct o pinaka-simple. Kaya nahimamat niya sa design sa argumento. Nga ningon siya, nambot pasabot ni pagbautismo mao nga dunay paglaom jud ning mga tawhana. Kung nag-expect sila nga dunay gayoy resurrection sa mga patay. Ug ilan ning na-receive ning mga doktrina isip pinaka-major. Listen na, major ning nga doktrina dili pwede ibutang sa daplin o imong kalimtan. Okay? Sa major ning doktrina nga gihangop nila gihangop sa mga taga-Corinto ang simbahan. Kung ito gid sila niining botanga nga mubanhaw sila sa mga binatay. Ang argumento ni ining interpretasyon mao nga mao ni ang essential sa tingin niyo major essential na pagtuo sa mga Christian o gi-embrace ni nato tanan. Okay? Kung anyone na mo deny ni ini, iya sang deny o iyang gilimod ang iyang kaugalingon sa pundasyon sa Kristohanon na pagtuo. Okay? So, mo bitaw na makita nato mingon ng mga tao, ay kanang di lang ko kay di man ko malubong o sementeryo kung mudawat ko Jesus Christ or balikin ko na ninyo. Ang ilang itong gitanaw, ang karong, ang ilang gitanaw, ang ilang lawas, kung saan may mahitang mo sa lawas, nabisa pa nag-ilabay na din ang lawas ni mo kay diling nila palubog sa sementeryo, na sige, kamoy mag-anto sa butang sa akong balay. Niya kaniyang mong balay, si mama na may nabili, nag-burnagen man siya, kamoy niya lay lubong, basta manana siya, wa naman tayo problema, anak. Kagesta, ang government, may mulubungan ang barangay, kung di sila ganang palubong. Adi man mo palubong na mo. Sige ka mo yung lubong, basa mo na ng biyan. Kung mana siya siyang kinabuhi di kalimutan na. So in short, ang akong kinabuhi is tira ko itong pili. Natay padulungan. Yan ka ng lawasa. Hala, oy. Kada biyang lawasa, gigamit yan na itong sa gigamit yun na itong may sa sala. Lipay yun kayo ang yawa niya karoon ni kamatay. Sagrado kaayo. Di ba? Hindi kalakaw pa doon sa sementeryo. Lupig pa ang pasong nagikasal. Okay? Yung isa may naginana, ang mga buhi. Pagkaroon ingnon, mini.
Mapasabi ko, nahilak-hilak sa ito. Kadaganan ko, nahilak na sila. Ano problema? Okay? Yan, nagsakripisyo yun. Nga naman, kaya nagtuo sila nga ang patay, maoy mutabang nila, sila nga buhi pa, sa iyo mo dyan ng pagtuua, dinhi sa Biblia. Ang gitudlo mao nga, ikaw nga namatay, kung nidawat na ka ni Jesus Christ, mabanhaw ka, gikan sa mga minatay. Bisan pa ka ng imulawas, gichap-chap na, yung ginabay-labay sila yung parties, kalibutan, bubangon na nagbalik, apanindot na kayo ng lawasa. Gets? So in short, kita mag-uol ni ining nga lawas kukuman na ang kagulaan na to, mintras muhi pa ta, wata makid-ariglo sa Ginoo. Muhi pa ta, wata maninuod sa Ginoo. Muhi pa ta, wata mag-invest, wata muhatag, o panahon, kusog, ug tanan nga tubalik sa Ginoo. Kay ato yung gi-usikan ang atong kinabuhi sa mga butang ni kalibutan. So, in other words, si John Calvin also nga sa niya. Para niya, tanan nga ipangsulti sa ubang mga expositor or kaning naghimong interpretation ng Botanist Dublin. O iyang gitake ang komentary sa mga naguna pa niya na namatay na kato si Ambrose o si Chrysostom. Okay? Kay para niya, ang ilang gisulti gi-follow sa kadaghanang mga nagtuon sa pulong sa Diyos. Kantinurin yung nagtuon. Okay? So, kaning older nga expositors, ingon si John Calvin, dito sila nga ang Korinto doon ay kustumbre. Okay? Sa pagbautismo, sa usa ka tao nga namatay na lagi. Okay? So, ang older theologians, o kani sila si Ambrose, si Chrysostom, dito sila nga kani nga kustumbre, corrupt and superstitious. Tato pa, dahil kang mga ipangutang sila nga dito tinood. Amen? Now, for the purpose of argument, ningon si John Calvin, nga si Paul, iya lang ning gigamit kaning ilang gipangbuhat ng mga sayop nga gimbuhat to no kustumbre sa Korinto, aron pagpakita niya nga kamo nagpabunyag-bunyag man yun mo kaduha ka ni maga unong tingali sa pabunyag para ato nangamatay na awa ng bunyagi para kunuhay masigurado to sila nga umadto sa langit. Nga in short lagi again, kung napabunyag ko sa tanan akong pamilya pero sila wag sila motuo sa Ginoo, kapoy-kapoy akong pabunyag mo nagingon ni Pablo. Kung di yun mabanhaw ang mga minatay o in short, kung wa sila yung relasyon sa Ginoo, kaya mabanhaw man yun ang tinuray na nasa Ginoo, wato sa langit, kung mabanhaw sila yung tinuray na wa sa Ginoo, ato impierno. Kapoy-kapoy ra sila. So daghan jud tag gihimo nga mga ginwat o mga tuo-tuo nga wa sa Biblia. Usa sa mga butang may suunan, nga kanang atong gipang practice. Labi na kung wag yun sa tutuan pa ganin ha. Okay? Wala. Yung wala. Pinanag dito, nga ka ng kini-kini ka ng bigodod ba niya? Ang bata, mapiang. Actually, ng bata, humumuk pa kayo ng buko. Dili pa na siya kanang gahi. Ngayon ka, hagbo nga ng mabali. Humuk pa kayo na siya, ang bata. Of course, doon ay mga epekto na pero hala, imo na yung gidas, manghihilot. Imo gipabali o balik. Imo gipabuno o balik. Kunya, kisa ang mga manghilot na to, okay, nga doon na pwede. Hindi bayad ka. Gamita ang Espiritu Santo nga naani mo o ina ang Ginoo, Lord, gamitan ko, Lord. Ayuhan niya akong bata. Kinsa man ang mas dunay kasing-kasing sa paghika o ganahan kang mayo. Kinsa man, pati mong gibayran o ikaw mismo inahan. Ikaw, nadagaray natin naman sa buktot. Natong sige gi-practice nga ang Ginoo masuko pirmi kay nga naman mudangot yuta mudangan yuta sa mga kustumbre nga wala gayud ningong Ginoo mo ni buhata kakapoy-kapoy lang ta mo bitaw na ang Biblia karon si Pablo ningon nga kamo sa mismo
Doy taga Corinto, namoy daghang customary, daghan kay mo totoo. And everywhere in the world, it's true. Tila Pilipino may tutuon, daghan kaayong tutuon. Amen? Kaya again, wala masayod sila sa pulong sa Diyos. Mauna ang argumento nga ningon ni John Calvin. Gamit lang niya aron pagdeklarar nga nagbuhat-buhat mo ni ana, unya wa gyud mo'y klarong pagtuo nga dunay pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Kay sa ilang pagpabanhaw o sa ilang pagbautismo silang kaugalingon sa katong nangamatay na nila nga member sa family or kaila. Nidamok man sila, nihangok man sila sa pagtuo nga dunay gyud pagkabanhaw. In short, kung saan sila? Tuo sila, di. Tuo sila, di. Di ba usually mo, himo lang taani, oy kay na-pressure. Di ba? Kay naandan. Buhaton lang nato ni, bilang po, sa may makuha na. Wrong. Mo practice ka ko sa kabutang, nga ang ginawa mong sulti, tungod lang kay ni-please ka sa mga tao, then ang imong Diyos, ang tao, dili ang Ginoo. Mo nang gipunto ni Pablo ni so ragyan gisumbalik. Baliko na ko namuanan inyong practice na sayo. So, ang baptism is ni prophet kunuhay sa namatay dili sa buhi. So, doon na sa uban na Christian jud nga masakit na sila nga nakaila sila sa Ginoo. Unya wala sila mabautismuhin mo na ang uban again sila ang proxy. Ako ang bautismuhin sa akong mama nga, sa akong lola, sa akong... Wala! Remember, ang tao sa cross, ganingon nga, kadugan siya bugal-bugal, kadugan niyo siya nga, Ginoo man yung ganyan siya ba? Kaya ka mo kung nalugan niya nga mga muhat. Di ba, ni-usap siya sa muna-una, hindi siya na, Ginoo, ato na ka sa imong paraiso, nung dunay ko ha? Nabautismuhan mo ko siya. Kung sa may ni Kristo Jesus, karon dayon anto ka kuyog nako awing kuyog lima ka pag anak Jesus Christ appeal siya. Kagets mo? Siya ra. Nga murag ako uday bayran jud ni mo ko yung kauban nga sing bugal-bugal sa kamatsyon-na wala ta lang. So ikadawang punto ni Pablo, kung wala di pagkabanhaw sa mga patay, manong amo mang gibutang sa kakuyaw, dahil siya kami. Siya kami. Ito pa silang mga magtotoo. Sila nga naglakaw, nagsangyaw. Sila nga nihago para sa Ginoo. Ngano among gibutang ang among kawalingon, matag oras sa kakuyaw. Tanawa ni unsang klaseng kakuyaw, kung unsa ning giagian ni Pablo sa 2 Corinto 11. 2 Corinto 11, 23 nga to sa 29. Ningon ni si Pablo. 23. Kung naglingon sila na mga alagad sila ni Kristo, mas maayo ako nga alagad ni Kristo kay kanila. Grabe ito kaya si Pablo, diniwag siya na uwaw nga ni-claim siya, mas maayo ko kaysa ng mga mini nga mga nag-alagad ni Kristo. Jesus mo na niya gikumparar niya yung kawalingon. So, lingon siya din nga, nasayod ako, nanining ako mga pagpasigarbo, mura akong buang, apan ang tinuod, mas maayo gayud ako nga lagad kay kanila, tungod kay mas daghan ang akong kahago kung itandig sa ila. So, usanis mga butang may suunan, please, huwag yun siya. Kanang tao magsigi o guba sa imong pagtuo, kanang mga tao na magsigi panganti o magsigi o kanang prideful, bitaw kay sila, boastful kay sila, manghambog sila mauna sa inyong pagtuo nila, tanawa lagi ilang kinabuhi. Una sa tanan, nakitaan ba si Kristo sa ilang kinabuhi? Na may ba na murag, saan kayo? Uy, kumusta naman ka doon? Suti pa mo, di mo kabuha ko plato. Wala ko sa mga gaya. Hikap-hikap sa mga babae. Dahil na dahil hikap kayo ba? Yan na pinaala dahil sa dunghan. Hilaad yun kayo. Pagtanaw ka na. Daghan kayo nga mailad ka sa namin. Ay, sipukan ka na. Naalang ito niya. Mo yun na yung taktik. Hapit yun na siya panghikap sa mga partik sa bahin. Nadilian na yan. Ibutang talaga siya maghimo niya na kinsa man siya sa ilaha. Pamutan na ang mga nagpuyo sa ilaha kinsa siya.
Kay these people who brag sa ilang reliyon, wa sila back up. Wa sila ikapresentar. Ang ilang kinabuhi, zero. Zero nga prueba nga nasa Kristo. Kani makita na to si Pablo. Usap siya, murag buang kumimo nini. Pero ibalik niya. Pero mas grabe yun ang akong pagpangalagad diha ni Kristo. Itandi nila. Mao ni ang punto ni Pablo. Sa malis Pablo din nahambog. Dili. Iyan ang ipakita nga ang imong kinabuhi is the proof nga doon na kay Kristo. Ang imong kausaban o ang imong grabing pagpangalaga diha sa Ginoo is a proof nga dunay Dios ug nituo ka nga buhi siya ug ikaw mabuhi ka uban kaniya. So mao ni siya bisaysa niya dinhi tanawan. Ug mas makadaghan pa ako sa mura ko buwa nga panantinud, mas maayo gayud ako nga alagad kay kanila tungod kay mas daghan ang akong kahago kung itandi sa ila. Ug mas makadaghan pa ako na priso dili mayhap ang pagbunal kanako ug sa makapila ka higayon anaa ako sa kapuyaw sa kamatayon. Sa lima ka higayon ibunalan ako sa akong mga isig Hudiyo sa tag 39 kalapdos kay sa makadaghan sa makalima. Sa tulo kay gayon ako ilatigos sa mga Romanhon ug makausa ako gibato sa mga Hudiyo. Katulo ako nga nakasinati nga nalunod ang akong gisakyan ug sa usa ni adto kahigayon usa ka adlaw ug usa ka gabi ang akong paglutaw-lutaw sa lawod. Sa akong pagbiyahe sa naganalaing lugar ang akong kinabuhi kanunay nahimutang sa kapuyaw. Nahimutang ako sa kapuyaw sa akong mga paglabang sa mga suba, sa mga tulisan, sa akong mga isig ka-Hudiyo, sa mga dili Hudiyo diha sa syudad, sa kamingawan, sa dagat ug sa mga tawo nagpakaroon ingnon na sila mga kaigsunan usab sa Ginoo. Nasinati ko sab ang mga kalisdanan tungod sa akong buluhaton. Ug usahay wala gani ako'y tulog. Usahay dili ako makakaon, ug usahay wala gayud ako'y makaon, ug bisan gani mainom. Nasinati ko sab ang kasignaw ug kakulang sa bisyo. Gawa sa akong mga kasinatian nga wala ko mahisguti, matag adlaw nagakabalaka pa ako sa kahintang sa tanang mga iglesia. O kung may huyang sa pagtuo, bation ko ang kaguol. O kung may magpakasala, labihan gayud ang akong kasubo. This is Paul. And this is what a Christian should be. Huwag ko na yun magkikumpetensya kami Pablo lang, magkalutag, tagagat, kami Kristo. Kundi mubasa ta dinhi paingon jud ko ako mismo mauwaw ko Lord, layo ra jud kaayo ang akong mga sakripisyo kumpara sa sakripisyo ni Pablo. That's why makakita ka grabe siyang sakripisyo, grabe siyang blessing ang Ginoo. Diyan niya, ato garo sikat pagod siya. Tanang magkristohano maborn again magailad yung Pablo. Mapita na si Pablo dili sikat nga santos. Kita mo na bagay na nag-San Pablo din na. Like, mura lang, San Pablo, Pedro, pero dito kayo na siya mo na Santos. Nga naman, ay kumubasa ka siya ni Panulti, mo supak magyud siya, mo pakauong magyud siya sa pagtuo sa tarang makatawan, kaya nga wala may gibasihan sila, kundi ang ilalang kaugalingon. So, ang iyang kadasig, ang iyang zeal, ang iyang passion for the Lord, klaro kayo sa atong ibasa. Manang mga nauta mo, tanata sa itong gabi. Kumusta ang atong kadasig sa Diyos? Basi lang ba ni kung mayong panahon, kung hindi man panahon, wa sa tas Ginoo. Ang kadasig na to sa Ginoo, again, atong magtanong, pinagi sa papil o sa pinagi sa lingin. Atong magtanong sa kadaghanon, sa nagkuyog na to, kung kita nilang usap, ay, mukyog ko sa da. Kaya mga kuyog na ko ba, nawag ta, ako sa dinahinay lang sa ko. Ato bang ibasi kung atong pamilya na sa Ginoo, kung di sila, di lang sa ta? Asa man imo gibasihan imo pagtuo? Dapat ni Kristo Jesus, kay siya ra ang nagpakamatay para nimo nga maluwas ka gikan sa kamatayon. Dayon, why lagi nagpakamatay? So nga nung magpakamatay man ta sa uwang magkatauhan? Nga nung magpakamatay man ta sa sapi, sa trabaho, uban pa? Nga nung dili man ta magpakamatay ug andam nga lagad, patay man ang gawas nini, basta si Kristo ang kuyo. So,
Layo kay kaway sa atong sakripisyo. Yung gamay sakripisyo atong mabuhat sa Ginoo, magyaw-yaw pa ta. Grabe ni mo Lord, ay sakripisyo naman ko ginani, wa man di kuan, may alibyo. Akong kinabuhi. Shame on you. Maabot mauwaw ta, kaya nga naman, layo ra kita sa sakripisyo. Ay, ata ka na ni Park? Ata na? Ang ganin? Ang speaker? Ganda na kita? Amin ako sa gawa. Okay. Spare us, Lord. Grabe dyan yung mga kilataghan yung mga kuwan na niya kuwan. Ano lang din? So, anyway. Mic na lang kay kuwan mo na, receiver ba? Ata na siya? Okay. Mic na lang kay receiver mo na siya. Banda kang kuwan. Banda kang receiver? Gusto mo kuwan? On fire! May klaro ng fire. Praise God. Pwede ang parong ko, yung galit na siya. Gawala na ko. For me to live is Christ and to die is gain. So, di ta makahisgot, again, di ta makahisgot sa kinabuhi ni Kristo Jesus. Kung watang makasinati mismo sa kalisdanan, bisag gamay sa giagyan ni Kristo, di sa itong kinabuhi. Di ta kahisgot ni Ana. Manang, there was somebody na made a comment, I forgot who it was, basta na like ang mga theologians, yung kayo sila ba, kasi mo verse by verse yung kayo, expository teaching kayo sila, yanin ko siya na, lahi ang ilang kuwan anak kayo sila ka, nagdoctrinal kayo na anak, wow, wako na gahong. Okay, for sure, may kakakibaw ka nini, pero again, kung wala lagi ka ka-experience sa mga, di ba ka nang di ba real, ka-connected sa Bible, kaya waka ka-agi niya na, kung saan man mo pagkayo din ha, sa Ginoo sa iyong pag-istorya, wala kayo. Yung magpakayo-kayo lang dyan ka din ha. Yung manuman sa imong kinabuhi, pero kidayaw pa, makit-an na sad na. Amen? Kaya nagtagam, sa kung kakita ka na, fire guys na, pero silang kinabuhi, wa joy, kalayo sa Espiritu Santo. So magigsunan, importante kayo na makatilaw ta sa kalisdanan nga giagyan sa Dios. Mao na ang imong paglutos karon is just a taste, a foretaste. Gamay ra nga ditilaw. Pila lang ka? Bawa jud ka ni inom, ditilaw lang ka. Unsa ang kasakit nga giagyan ni Kristo para ka maluwas? Para ka madto sa langit for free. Aron ka masakmit gikan sa kangit-ngit sus kamatayong dayon. We need to taste that mo nang ayaw kahadluki ang paglakaw nimo diha sa Dios. Ang mga pagsuway sa imong pagtuman sa pamagi sa Dios ning kada lagi-lagi tuman, lagi ko tanawan, mura mo ko pildi Dios kinabuhi noon sa mga na pobre naman ko. Magsunan ko kana pa kung gitanaw na ako diri ng barongin. Kaya para na ako, anong kinalan madjugo nga pobre ko nga makahimo madjugo panikamot og ako. Anong mabuhat madjugo nabay mo tagag nga pangikan sa langit nga makasikay-sikay madjugo ako. But God showed me, ana lang anak. Aron mo tubo imong pagtuo. Ako man ka number 1 nimo. Then unsa man? Kaya ko sa bata, niya ka po sa kon? Niya ko lang, dahil ko ani Lord. Pero na itong balibad, sige, dahil ko ani Lord. Dagan pa dyan palayo sa mga igsunan. Ang atong paglakaw sa Ginoo, mahimo lang yun siyang likon kung makatilaw ka. Ang atong pagproklamar sa pulong sa Diyos, dili mahimong mere declamation or oratorical contest. Dili siya murag may konsulti rin niya, may kumupaning sa mga tao. Okay, mag-isunan, it must be from the heart that is broken before God. So, andam ta magpakamatay matag adlaw para sa atong Ginoo. Aron nato matilawan ang iyang kaayo, aron makita nato nga sa ato di ang pain,
dunay gain. Sa ato day challenges, dunay blessings. Sa ato day mga kasakit, dunay mga dagkong kadaugan nga iyang gitagana arang kanato. Amen? Unsa man niyo pagkibaw nga hayag kaayo ang flashlight nga gamay kung dili lipaw ang tanan, kung dili kay ningit-ngit. Hindi mo makita, hindi na mo appreciate. Amen? So mo ni Mark Sonan. Ang salmista nisulti dinhi sa Psalm 34 verse 8 ana lang. Tilawi ug tan-awa ang kaayo sa Dios. Kay bulahan ang tao nga misalig kaniya. No, ikatulong nga punto. Niya si Pablo, kung walay pagkabanaw sa mga minatay, kapoy-kapoy lang po sa akong pag-fight sa makatawhan nga naa sa akong paglakaw diha sa Ginoo. So, niya siya nga everyday, tanawang verse 31, balik taon ng Korinto 15, kanahan ko, tanaw na to. Niya siya, kung unsa ka tinuod nga gipasigar ko kamo sa atong pakikiusa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, mausab ka tinuod nga giatubang ko kada adlaw ang kakuyaw sa kamatayon. Nalisdan gyud ako dinhi sa episode tungod kay ang mga tawo nga nagbatok kanako sama sa mabangis nga mga mananap. Busa ko ang mga patay dili banhawon unsa may ako makuha sa mga pag-antos nga sama nini. Kung ang mga patay dili banhawon, mas maayo pa masunod na lang nato ang panultihon nga ala, eat and drink and be merry. So makita nato sa Acts 19 next una. Hindi na nato basahon nato kay warningan ako ni 30 minutes na day. Sa diyan ni Sunshine episode, ano na siya recap. Basahin niya lang yung assignment niya next Sunday, doon ay premyo ang muaso dinhi sa kung sa'y nakuha ni mo nasabtan sa Acts 19. Ano siya, pag ato niya sa episode, na magkatauhan nga nakaila si Ginoo. Sige siya o sangyaw sila sa kadalanan, daghan naman mo post niya. So iyan ang ida ang iyang mga tumutuo, ato na lang sila mag sangyaw-sangyaw. Pero nag-ana man jud kadaghan ang nituo ngadto sa episode. Unsa man yung episode? Naa sila Diyos nga gikanlan og Artemis. Magpista sa na sila, dako jud kay nga pista, ya adugukon jud sa daghang magatawan ang ilang pista. O sama sa atua, doon nasad sila gipangkulit dinha para sa ilang Ginoo. Uy, nasuko karon ang mga nagnegosyo ani kay nga naman daghan namang wala mo palit. O gawas pa sa katong mga magikiro, katong sa lamangkero, katong mga daghan kay sila mga magic o kanang nibuhat sila og mga pamaagi nga pag-ayo kung sa makatawhan pero sa kahong sayawa. Okay? Ni surrender sila sa Ginoo. Ug daghan jud kay mga libro nga gisunog sa sentro sa ilang lugar. So daghan jud kay nasuko ni Pablo kay daghang mga katawhan nga wa na mangilad kung kuno ay may sila mo ayo etc. kundi nakakita sila nga ang mga maayong butang lang di ay magagikan nila sa Ginoo. Why bayan? Why bayan? Usa na sa mga butang. So mao na gingon ni Pablo nga kumaw nang istoryaha kapoy-kapoy lang ko pakibatok pakibisog ani mga tawhana o gawas niya na gingon sad siya nga kumaw nang istoryaha then mga unta masilang taginom mainom mag-party lang ta sige kay nga naman ug mga matay nga tawo takibaw sa mga matay now kanino panguna-una nga wild living kani kitang pagpuyo nga sa nang wild kaya wild kayo la burag why ginahuna why paralo why ugma no love sa egere di buhat ana mga ngilad nga mga butang kanang why katulganay sige ka party sige ka inom sige ka sugal ala unsa na ilang ipangbuhat dinha wasa mo kunaw na nga kaning lawasa mo surrendera kung wala yoy mahuman kani mga tawa na para nako nagpuyo ra para sa ilang diyan. O para ni ining lawas o sa gusto ni ining lawasa. Wala sila paglaong nga nakitaan. Kaya man sila gilantaw sa unahan, was sila paglaong nga nakitaan para nila mo na ning kinabuhi. Kani dinhi sa akong buhaton mo na ning. Nya sa matag adlaw ko mo decide ko nga ako ba naging mong nindot. Ay mo na akong bati na ni nako. Kadung mo kasi mga tawo na di ba? Ngamayon sila nga nara ni nako no.
Kaya ikaw, hinimo kang tao sa Ginoo, na sa tanang mga gibuhat sa Ginoo, ikaw ang pinaka-bright, ikaw ang dunay utok, ikaw gani ang gitagaan niya kapilian, aron pilion ni mo siya nga nagbuhat nimo. Wala na tumuhat ha. Ya kita nga tao nga buhat niya ti kalibutan, una niya gibutan ang tao las ang tao. Wa gyud ta mingon, "Oy, ikaw diha, salamat ha." Salamat aning tanan nas kalibutan. Wa gyud ana. Wa na to siya simbaha, wa na to siya dayga, wa na to siya pasalamati sa tanang mga butang. Kung dili kita ra jud tawo nga sige complain, magolbon, bisan maniit, sige lang wako din hi, wako din ha, wako ana, wako ani, wako ana, sige lang pang yaw-yaw ng mga butang. Wa gyud ta nagyaw-yaw pasalamat, yaw-yaw sa pagdaig, yaw-yaw sa pagsimba sa buhay nga Dios. Paminawa inyong kagalingon. Unsa ang gawas pirmi sa bapak? Di ka ganan munda na. Kaya kung di ka munda na, ang Ginoo, di mo Diyos. Balihon na to ang music sa atong bakbak. Balihon na to atong kasing-kasing pagdaig lang bisan sa kalisdanan nga maabot, nining kalibutan na. Bisan pa ko ang mga katawan di kasabot nimo. Yan, nagtinuod man ta kung lakaw sa Ginoo, pasabdi sila. Agin dili man ka mga tubang nila o dili man sila ang muhukom nimo nga tubakas langit o sa sa impierno. Ang Ginoo may muhukom nimo. So nganong takon na gyud na nato nga issue kung sa giingon ni Fulano, ni Pulana, ni Cordapio, ni Cordapia. Ano ato man gyud nang i-magnify umayo, magisuonan while living or makatawhan nga walay paglaom are dead. Patay gyud sila. Kailangan tanaw na to ang kinabuhi nining kalibutan na nilabang rata. Nitawag ta dinhi para ta ipreparar sa Dios sa iya nagyong gingharian. Maura na siya. So man nga kung temporaryo ra tanan ning kalibutan, anong ato man yung kuktan ang mga butan ning kalibutan? Nganong kupot magyud ta sa mga butan ning kalibutan? Sa butan ako nimo karon. Kung kuan ka sa tanan, lakaw pa ka sa Ginoo, ay simbak ko. For sure, kadaganan sa tong kasing-kasing biling, may mga dyan na, ay, di ko gusto na But try. Try and be willing. Lord, willing ko. Kaya kung imong kasing-kasing, sige kag pangupot sa kalibutan, why say pose ang imong pagsilid simba? Why pose ang imong sige ampo, basa-basa, o kung sa panay mong ipamot, why pose ka sa tinuray sa imong kasing-kasing, dili ka mubuhi ni kalibutan. So, kasi mga play full-time karon, pamarope. So, willing mo, nga wa jud. Yung ko ninyo mga wa jud. Ibutan na mga iksunanay, it takes a lot in our hearts to stand up for the Lord. What? Broke, Lord. So, kadaganan ninyo, you need to think. Kung bisa gani sila na marog, they need to think again. Nasurahan na may, kung nanahan sila, ganahan ko, Lord, kung tawon ko mo. O may problema na. Ang gusto sa Ginoo, winning ba ka? Andam ba ka para nga po? Anytime. Kung tao mo ka, andam ka. Namuhi na ba yun? Ang pangutanan is namuhi na ba yun tanin ng kalibutan na. Kaya saan na pagbira sa Ginoo na to sa langit kung nasige patagupot sa kalibutan? Amen? Kung yung Ginoo, aray na, tayo pa Lord, o ba ko ka-enjoy sa akong bago nga yuta o bago nga akuan, o ba ko ka-enjoy ano Lord? No. Transitory, temporary ang kinabuhi. Managing ako manugal man lang ta. Kaya gusto ko dyan kita manugal, no? Kitang tao, manugal na lang ka sa Ginoo. Isugal atong kaugalingon diha sa Diyos kay sigurado kang daog. So maning warning ni Pablo. Ug tungod ani mingon ko ninyo, ayaw mo paguyog-uyog sa mga tao nga kansang kinabuhi way klaro.
umingon ko, bisang pang maingon siya, Christian siya. Bisang maingon pa siya, leader siya sa church. Bisang maingon siya, pastor siya, full-time worker siya. Kung ang iyang kinabuhi, way klaro, ayaw ko yun. Oh niya, sa amo, kami Christian, kinagana bro, say klaro, ay ko yun. Muna yun nga magkinabuhi ka sa Ginoo. Dili ka magpa-apekto nila, dili ka magpadaan nila. In short, know what the Lord wants for your life. Masa may gusto sa Ginoo sa kinabuhi? Siya mo diktar. Siya magbuot. Yung makita na ito nga, kani nga warning ni Pablo sa verse 33, iyaning warning sa tao yun nga nakasabot kung maayo sa kinabuhi o sa mabot pa nga kinabuhi. Kaya kung si Pablo pa, wa mo tuo, ni ining paglaong nga saning mabanhaw ang mga minatay, ano musulti man siya ni ini? Amen? Kay sure ka siya, nangumpan niya siya, dili, kanina nga kinabuhi, dili. And at the same time, I'm campaigning for you. Kuyuta. Usa na ko kakaila kayo, actually kauban is volleyball. Actually, classmate ni Edith. Kaya 1 year lower na ako sa Edith sa Eskwelahan Plata. Na-appreciate ka siya, kaya di mo i-post ko sa mga testing mo sa FB. Kasi hindi mo ginawa-post ka nila. Kaya siya, George, sa una, duwa ka, cheer kay minimo, laban na. Karuang, gibuhat mo, nagasino, mas mag-cheer pa dito mo. Away na siya. Le, ayaw cheer na kulit. Kuyog na ta. And please pray for her kay siya umabot niya ng wadlaman, hanya lang po. Kuyog ka. Kung kilala ni mo cheeran, kilala cheering. Okay? Na mo cheer o wala, na nagtanaw wala, na appreciate suwa sa kong gibuhat. Ang importante Ginoo, nasayod siya, nalipay siya. So, decisions that we have to make is in this life. So, kung mo-decide ka, labi na mo ka mga kabataan, magsige mo kuyo-kuyo o mga bastos na mga tao, mapastosan ka. Kawatan sila, sila naman ako, ako din kung kuyo. Kadugayan, makawatan ka. Chismosa sila, kadugayan, machismosa ka. Mangungutang na sila, kadugayan, mangutang sila ka. Whoever they are, remember this, ang tamatis na maayo, di lagi matakdan. Di makatakot sa dautan, o di ang dautan may makatakot sa maayo. So, para manindot ang maayo nga tamatis ay isagol sa mga dunot na. Mao na itong makita, bad company corrupts. Di ba si Pablo? Kato pa ang hilad o mga kinaiya batasan ng makatawhan, makakurap, makakurod, makakutkot sa imong pagkatao. So I praise and thank those nga ni-take of step. Gawas mo sa inyo, ha? I thank God for that. Kaya nagkakita mo nga, di ko mutubo diri. Di ko kahimuan kung magpadalan pa dyan. Di ko mutubo diri sa mga. And it takes faith na magawas ta sa atuwa. Yellow. It takes a lot of faith. Kaya may yung kanina ko mo depend ni mama, ni papa, o kung sa'yo nasa buwan, inyo lang na, bala na mo din. It requires faith. Especially na kung ikaw ka na, asa mo ibayad yung akong yabangan eh, asa mo ibayad yung kurente, bala na ni. In fact, para na ko, ang katong mga nanamoy trabaho niya, ligawas din mo sa inyo, ha? Imong giandam, imong kagalingon, na may mukang responsibilidad sa mga butang na ihatag pa din sa Ginoo niyo. Kaya ikaw naman, wala naman kang budget. Di ba pwede o wild living? Amen? So, muna itong makita din nga, heavenly pleasures are better than worldly pleasures. So, mabita na matanaw na itong, anong daghan man ang mga tao? Musod of fraternity, musod of organization. Ano musod man sila niini? Mga company. Daga kay uwo kayo dagan-dagan. Yan, nagbayad pag sila para sila mudagan. Kaya, pinas lang mga kita sila sa mga amigo, yan, na-feel sila nga, usa sila ng mga tawanan, nga nanagan sa kunoan ng kausa. Pero sa kausa sa Diyos, di sila managan. Sa kausa sa Diyos, naglingkod sila, naglihiga-ragari sila.
So magigsunan usanis mga butang nga kinahanglan tudluan nato atong kaugalingon sa pagpili sa insakto. Tudloi ang inyong mga anak ug inyong pamilya unsay mga desisyon nga insakto. Kaya kung dili ta mo tudlo sa atong kaugalingon, sa may tudlo ng suban? Sa may tudlo ng imong anak? Okay, so mga butang ni magsunan no, we need to really look into. Kay ang sala o ang kalami sa kalibutan, kadiyot lang. Kay kadiyot raman, mo out, mahupas, magsigig balik-balik, balik-balik ka, yan ang sala. Amen? Magsigig ka balik-balik na na. Hangtod nga, makupta na yung kamayan. Example lang nini, kanin yung pagbati. Nga naman yun, nga mukupot na yun ka sa atong kalagot. Aba sa lagot ko, di ko na niya. Aba sa nang lood yun ko, basta di lood yun ko. Lamian kay kasi mong gibati dahil ng load ka, dili ka mo fight. Bati na na, ma-feelings. Gets? Pero ang ibalik-balik man na to. Aba sa nasupot ko, lamian yun kay ka sa feeling na nasupot ka. Di na yun ka ganang mo, kalma, niya mo ampo. Kung yun sige no, Lord, sakto ba yung kuhanin akong kasuko? Sakto pa ba niya akong kasuko? O lain na akong kasuko? Kaya nag-anam ka na ko yung kasuko, nag-anam, nagdagan ang mga adlaw, di ba lang ka makakita niya nga nasuko? Sunod din mong tanaw niya, ganahan naman siya paglag-o. Di ba? Kaya nag-anaman ka na ko, ni kupot na magmainin mo, ka na ang feeling, kana lang. Feelings lang na. Ang sakahan ng material ng buta. Ngayon ang Ginoo. Kana, hinatag mo na sa imong boyfriend. Ito imong boyfriend, balik nagtawag mo. I-surrender na. Mahal ka ni Mario. Bala na siya. Yung hinatag na ako. Sakpo lang na. Di ba? Natag mo na niya. Give it up. If it will remind you sa imong sala, remind mo sa katao nga, ganahan mo kuputi mo, give it up. Ana naman na, magsunan. Pero nga naman, di man mo give up. Ay, putang naman eh, hinatag naman eh, dagahan kay tao, iyaw-iyaw, dagahan kay tao, rason. In short, na-enjoy kita sa butang. Pero musubot kang sa dili ka na nga butanga, connected pa ka anang sitwasyon na o ni anang tawhanan. Isang ko lang na, sa atong mga, when I was a new Christian, why ko na sa mga pastor? Nga panantangan na yung mga dagan ko sa kong mga, di ko anang mga ribulto, pero na po yung mga dagan-daghan, yan isa po yung mga, sa init na ng kusarihan, etc. Ang ginawa was just telling me, nahitos na dyan ko. O, ako dyan pa sa ano. Ako nahadlok, ako kay, kapasan ko sa pulong sa inyo. Na matagsud sa Israel ng lugar, imong ginutana na silang ginood ang pagsunuga. Di ba? So, these are things nga naman. Kaya kung, bisag atong mga love letters, mga kuanin mo, mga sweet nothings, sa mga tao, kung matanaw dito, doon tayo dito nga mong kuanin, friendship ko no, kunuhay, friendship ko no, iba, sayangan ang dyan, uy, kuan, nga, ginong ka, ako naman iputang niya sa mabang, hindi na ko kitaan permi. It's a thing nga gibutang pa sa imong kasing-kasing. Hindi ka ganahan mo let go. Yo, Beo, sama man yung hangin let go. Ini ka Tuesday, tumates Tuesday, panandaan niya to. Kasunod Domingo, picture tayo. Domingo, panandaan niyo niyo. Kanang Domingo, ka nakita, panandaan niyo din. Ato na yung pagsunin. Beth, tignan niyo ba yung familia? Ato ito document. Ato kuhanan niya, Atty. Vicky. Notarized, silyohan. Ito mga isunan, maybe I'm just making a joke, but this is how it should be. This is what life should be. This is really about God, and it's about Him alone. So, ano yung mga